Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhin ni videoha, anano sab kami ipabit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naagayod na sulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan ato silang paminawon. Nga naman kol nga imuha man gyud mahubad ang nasulat sa balaang kasulatan tan sa Old Testament ug sa New nga usod kayo nga mga sambingay unta wala man ta ka nagtuon og seminar, wala ka tuon og Bible scholar. Wala pa seminar ko sa una pero sa kaan lang ba mga basic pa lang. Dili man ko pare, dili man ko philosophy. May mga seminar sa una pero wala, layo ra kayo mo. Bara tayo mo tana. Mara to Tubangon ako. Ang basin ako sa una boy sa primero ano na ginatudlo na ako nagalibog ko kay ako mang ianggit-anggit sa wali sa mga pare ug mga pastor sa mga wali. Layo man ang ilang mga sumbingay kung mutipas man sa tawhanon magbot-bot og istorya. Motong magtulo ang ako ang singot ta ako sa nina mabasa god kay ang espiritu nagtudlo man ako kakaniadto wala pa ko kasabot kay sa magpiyong ko makita man ako naaman ko dagang makita kaya mao tong nagtuon pod ko mga kanina ingon ko niyo ay namo pangandoy nga gamit mo sa espiritu kay mobalik man mo sa tawanon. Ang espiritu boy kung magpuyo sa imong kasing-kasing siya na ang magtudlo kanimo di ba naman sa balaang kasunatan ay nakamo pag asa mo adto istorya sa tawhanon nga pagtuon og mga libro kay naglangay-langay lang na ako na ang magsulti kanino kung sa ipanubag sa pagdawat nako boy sa unom katuig kanto sa pito katuig dito ko gatuing ko amahan itugyan ko kanimo ang akong espiritu og natapos na. O ito nagila ko dagdangoy-ngoy o ikaw na mahibalo sa mga tao ninsopil kanimo imo lang kong sulugon o mga liupo lang kong adto kanila. O ito nga gisulti na niya na ko tanan hasta karon kanunay sa nakasulti. Una nga akong mabasa na to sa balaang kasunatan siya na ang nagtudlo masulod ko diya sa atong balay pahulayan atong alampuanan diya ako nagtambal. Unang kampante ko, nakita ko niyo, nagbasa-basa ko. Tawanon manggani ko rin magsulti. Magsigarilyo manggani ko, kay gusto ko nga kalibutanon magsulti ninyo. Yung pagsulod na ako dito siya na magtudlo. Gamay lang kayong isa ka oras, dili ba? Gusto pa gani niya, tungas adlaw magsulti, para karon magsulti ko. Ang espiritu boy, dili matugkat. Pero kung nagtuon kagatawhanon, nagsalig kasi mong kaugalingon mubo lang kayo muna-una sa tao. Si Kristo tinuod na magtutudlo kay wala pa gani nakita sa mata o nadunggan sa imong dalunggan nabalaan na sa Dios. Wala pa gani nimo nasulti na nabalaan na imong gikinahanglan, dili ba? Tama. Mao sa wala pa nimo nadunggan ang istorya sa mga tao na ana sa kasing-kasing nako ang hubad. Muna nga para karumungutana kakaisa, di ba? Inyo nang na-experience nga isa ka pangutana taas yang tubag o ang iyong pangutana ginasunod na dili na pud mo ka pangutana tungod kay natubag na sa espiritu kay nabasa naman inyong kasing-kasing. Pero kung adunay mga garbo ani boy maingon sila nako tanawa nagalabay ang mga tao nako dito ta magtuo sa nag-eskwela pulo ka tuig o 30 ka tuig di eskwela dito ta mo tuo boy nana sa balaang kasulatan ngayon ang Ginoo kung ana-anak kaninyo ang tanan ayaw ka mo pagpalayo kanako. Tanawa imong mga anak kung hait na guna na di ba ikaw kaniadto kay mubo ra man nagkaalam tong ginikanan di ba magpalayo mura na ta hinuog murag kinsa kung mahiusa na nimong espiritu maluoy ka sa imong ginikanan di ba? Tanawa ang mga dato piyasot iyong mga anak ay nadato ayang mga ginikanan iya mubo raman to kaalam kanya taas na sila kaalam sayang ubang ginikanan ilahan na lang dito sa mga
mga home for the aged, di ba? O, ibutang na lang dito ay naa sila'y kwarta. Asa naman tong pag-alakad. Boy, ang espiritu mo rin magtudlo kanimo. Kay kung tawanon na magtudlo kanimo, magbuhat man kag script, sinulat sa kamot. Muna akong kamot dili na magamit. Muso ko ang espiritu mag-vibrate ko kay magpugong ko. Ay uyang biya po ko. Mo nang kanunay na akong gisulti. Kinsa po kuno ko alang kanila. Mubo lang ko kaalam. Dili man siguro mo maingon pod anak ay dili man ko theologian, dili man ko mga abogado, pero ang Dios ato sa ubos. Mubo lang ang tawanon, boy. Kung ako pod tawanon ko, kinsa man ko, dili man ko inila sa kalibutan. Mo pod si Kristo, dili pod inila. Mo pod ang mga apostoles, dili inila. Ang inila kaniadto si Caiphas, si Anas, si Pilato, si Pedro, si Saulo nga mao karon si Pablo. Mao na sila ang mga tao inila. Nga kinsa gigamit sa Dios. Kinsa si Kristo. Ubos. O dato siya pero di pa dato kanya. Mao ni nahitabo karon. Tungod kanako nagbahin-bahin ka mo. Kaya na nga dato ni noon mo. Dili dato. Na dato ba tanan kay makaon na tanan. Wala man ko na nahubad abi nila ang dato. Boy, kung makabalo lang ang dato ani mas dako sila ikatabang ano man. Naa pa sila ikatag og makaalagad pa. Pero ang dato manggod kasagaran mga hakog. Kay dili man sila mo level sa ubos. Pero kung dato ka nga magpaubos ka, boy, usay bitaw magtulo akong luwa ang tanaw ko sa mga vlogger nga dato kanang mga nagpaubos-ubos. Kung inana lang ang mga tao walay kapos. Pero kung kinasing-kasing to ilang pagpaubos, boy, aduna sila madawat. Aduna manang kita pod. Kita ako ninyo sa una, di ba, negosyante ko. Gikan ko sa trabaho. Ang nakailan ako, pwede man ko nila subaybayan. Nibiya na ko sa tawanon. Kay tungod ni Kristo, akong gidawat ang Espiritu. Dili alang ka na ko. Alang sa akong pamilya. Dili lang akong pamilya. Kaya ang pamilya nga gila ni Kristo ang nagatuo sa sugo samahan. Kamo ang akong pamilya. Bisang anak, bisan igsoon, nga wala nagatuo sa sugo samahan. Kumubaton ako. Tama po ni Kristo. Tama, boy. Tama, good. Ang espiritu magatag. May magtudlo. Ayaw pagsalik sa tawanan. Kay mahanaw lang na. Mga po nga nagbitbit tag Biblia. Nga nagbitbit ka sa Biblia pero wala nimo gisulod sa kasing-kasing ang nasulod sa Biblia. Mahanaw rapod na. Isulod sa kasing-kasing. Kapoy si Kristo. Ang gogma. Kay siya na ang magtudlo kanimo. Okay ra? Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman niining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-ubalon ta kaninyong tanan. Peace out.